Day kung sensitive gali kay og panit ang inyong anak. So kanidyong cetaphil lotion day ang ma-recommend nako sa inyo ha. So mo din ni ako unang ginagamit nga cetaphil lotion para sa ko anak day no, pero hasulan kay ko sa tanan ani kay lagi day kailangan para ko kuot-kuoton. Mo nang hasulan kay ko sa tanan mo gamit ani ko magdinalian ko. Mo nang nipalit ko ginaani day no day kay lagi day dali ra kay siya gamiton kay lagi mo hara siyang ipam. Ug ang nakanindot sa dani day no is dali ra sad nako siya madala-dala. Kay kani magud akong anak day no, daan pa gyud siya sa bibi pa day no, cetaphil na gyud ang iyang gamit. Kay lagi sensitive skin kaayo siya. Ug mao jud ni gina-recommend sa ihang doktor. Muna dai 6 years na niya ginagamit ang cetaphil dai, ang lotion ug ang shampoo. Ug kailangan magud nato dai ang pingan ang ilang skin kung sensitive sila ba. Kay lagi grabe ka mahal magpa-derma sa skin. Muna di bali nga mahal ang gamit sa tong anak day no, ang importante okay ang ilang skin ba ug hiyang bitaw sila. Muna pag abot gali sa tong anak day no is dili ta kahuna-huna day no nga mahal day na nga atong gigamit sa ilaha. Kay mas importante man gud day no nga matiman nato ang ilang skin. Ug ang nakanindot pa na nga lotion day no, kay pwede naman gud siya day no sa body and face. Ug pati sad ako day no is mogamit mo kaning cetaphil lotion day no pag dry na kay tanan ang ako ang skin.